Sa mga interesado nga mo-eskwela abroad, labi na sa Estados Unidos, ang US Embassy mihimo og education fair dinhi sa Sugbo aron matubag ang mga pangutana sa mga tinun-an, mga ginikanan ug sa mga eskwelahan mismo. Ania ang report. Gibuksan kagahapon ang ikaupat nga Education USA University Fair dinhi sa Sugbo. Ang usa ka adlaw nga kalihukan gilusad aron matubag ang mga pangutana kabahin sa mga educational opportunities sa Estados Unidos. Sa kalihukan, 23 ka mga US colleges ug universities ang misalmot ug mipakita sa ilang mga gitanyag. We know that the process for getting into a US school is different, and by supplying these students with free and unbiased information about the application process, we hope to help students and their families navigate the U.S. university application process. Sa dato sa US Embassy, sa tuig 2022, dunay 3,400 ka mga Pinoy nga mibiyahe aron mo eskwela sa Estados Unidos. Adunay booth sab nga mihatag og impormasyon kabahin sa visa application para sa mga estudyante, assistants ug uban pa. Kining mga college students sa Sugbo, kinsalakip sa mitambong sa kalihukan, aminadong nagkonsidera nga mag-further studies abroad. It provides us the network that I think it somehow like give us access to schools and universities from offshore, and somehow give us the opportunities to look into scholarships that offers for experience, for to expand atong horizons, sir, nga dili are limited ato opportunities diri sa Philippines. Kini usa ka tunghaan sa Pennsylvania, mitanyag og full scholarship karong bag-o sa usa ka taga Cebu. Because she was so bright and deserving, she got the award and was able to come in August, and she started classes with us. U.S. academic institutions value diversity on campus. Everybody knows that having international students on campus benefits those students coming from other places to study in the United States, as well as informing American students of just how big and different the world is. So this is a win-win for U.S. institutions. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.